Uli na may padulong manghigala, gikan namin nagsurvey diri sa kilid sa Agsaman. Itong araw mo na mong kuano, nang nalibo ba? Araw mo na da mong gitrapalan. Da, dali ay nahawan. Hindi ko bangon. Ha? Yeah, Tagas na kayo. Dali na kayo nahawan. Uno, tambak dos, Chris! Halaos! Uno, dos, tres! Uno, dos, tres! Happy eh! Dako kayo gagi. Okay, mana? Grabe ko katagas na kayo. Oy, ganahan ang mga babihas diri magsugok-sugok kay Uno! hawa ng ilawom ba. Awan eh! Nakita na akong kilid na tuto. Awan eh! Yun na lang. Dito, ano na ito? Oh, kita na kanang nalibo mo na diha among gitrapalan. Atot ko kapagod. Pag naiban lakon dire, patay. Pag na banakon dire, duharay Agnan, dagan. paingnan ani. Kung ang banakon mo'y makaunag kabantay, Dagan ang banakon. kami mo'y dagan. Kung kami po'y una makabantay, dagan pong banakon. Oy, gamit sundang. Tapos sundang. Gamit sundang. Dugay man kong lampason. So kung hapion dali ra kayo. Hawan eh. Okay, happy na yun. Sumay na ka to. Ano? Dola lang. Ay! Layat eh. Pag layat mo nun ito. Ay kumpiyansa ag layat-layat kay basig na talinggab ni tuod. Ay, itong dalang, itumpang ang ito. Kaya itong dalang tinagod. Ito nga idol. Abot kami sa dalang na mo una. Pero hapit kami sa kaan, libo-libo. Okay. Naramunahan ngayon na isa mga idol. Ay mo na mo dalan ganina oh. Pagpadong namin ito sa lasang. Nera, kini nga nalibo mo ni diha na diha mong trapal. Sa ilawom. Bisag ting init. Bisag init kayo gapon, init kayo. Landong mi diha sa ilawom kayo. Tabunan magmayo. Tanaw nato dire among trapal. Og mga duyan. Nara. Dari among kampo. Trapal, yung mga duyan. Daog guys tanan no. Plastar kay mi diha. Mausa na itong video karon manghigala. Sumpay na pud. Tanaw na pud natong sumpay sunod.